Maingat daw mga bata. Kumusta kamo? Mga bata, aniya na kita karon sa ikatulong kwarter sa unang simana. Ang atong pagatunan karon mao ang pagbasa og mga sight words. Sige, andam na ba mo? Kung anaa ka ninyo ang inyong mga self-learning kit o ang inyong mga module, tan-awa kini ninyo og subayan ninyo aron inyo akong masunod o masunod ninyo ang mga buluhaton nga anaa sa maong module. Sige, ato nang sundan. Mga bata, unsa man ang gitawag nga sight words? Sige, ako kining i-pasabot kaninyo. Ang sight words mao kini ang mga pulong nga kinahanglan mahanas sa pagbasa sa mga kabataan nga anaa sa unang level sa pagkat-on sa pagbasa. Tungod kay kini man ang kasagarang makita sa atong ginabasa nga mga basahon sama sa sugilanon, balak ug mga panghitabo o mga pahibalo nga anaa sa atong palibot ug uban pang mga printadong material nga atong binabasa. Busa, ato gayong tun-an ug atong hanasun o atong pamahimo kitang mahanas sa pagbasa sa mga gitawag nga mga sight words. Sige, ato nang ipadayon. Karon, ato nang sugdan sa pagkat-on ug basa ang mga sight words. Sige, ubani ko ninyo. Paminawa usak ko sa akong mga pagbasa ug timan-in ninyo kini aron kini matimanan kay unya pabasahon ko kamo sa maong mga pulong. Sige, sugdan na nato. Mo ug sad apan unsa kinsa ugma gamay gahapon basahon sa man dali ikaw kusog dayon ingna buntag gagmay palihog og imo layo dani hilom lugar palit jutay kaligo tubaga ni ako nga hain tubag karon inyong dugay niingon kanusa. Mao kadto ang pagbasa sa mga sight words. Sige, ako kamong pabasahon sa mga pulong. Sige, kamo na usab ang magbasa sa maong mga sight words. Sige, pagpakita nako sa mga pulong, basahon kini ninyo. Ani pa ang dugang pang mga pulong. Thank you.
Mga bata, nabasa ba ninyo ang mga sight words nga ato nang nakatunan? Balik-balik ka kininyo sa pagbasa, aron ka mo mahanas sa maong mga sight words. Pwede kininyong ibalik-balik o balik-balikon sa pag-practice aron mamahimo ka mong mahanas sa pagbasa sa maong mga sight words. Sige, ato nang ipadayon. Karon, atong buhaton ang buluhaton nga anaa sa sulayanta. Ihulag buhay ang sakop sa imong pamilya. Sige, ato nang sugdan. Ang akong pamilya. Kini ang akong papa. Siya, karon imong ihulag buhay, siya usa ka kugihan. Kugihan ba ang inyong mga papa? Nasayod kita ngang atong mga amahan, ang atong papa, maugayod ang mga taong kugihan, nga kugihan sila nga mangita og kapanginabuhian aron mabuhi ang ilang mga anak. Kini ang akong mama. Siya, atong hulagoy ang atong mama. Siya, usa ka mapinanggaon. Sa unsang paagi mapinanggaon ang atong mama? Tungod kay gipangga kita sa atong mama, no? Naramdaman og atong nasaksihan ang paghigugma o pagpinangga sa atong mama. Sa diha kita baby pa o hangtod karon. Sunod, kini ang akong igsuon nga lalaki. Siya usa ka buutan o siya buutan. Buutan ba ang imong paghulagway sa imong igsuon nga lalaki? Ang imong kuya? Sunod, kini ang akong lola. Siya mahigugmaon. Mahigugmaon ba ang inyong mga lola? Mahigugmaon nga lola. Sunod, kini ang akong lodo. Siya manggihatagon. O diba? Kung usahay mubisita kita sa atong lolo, muhatagayod ka na og bisan unsa, no? Manggihatagon ba ang imong lolo? So, mao ka na ang mga pulong nga atong ikahulagway sa mga sakop sa atong pamilya sama kang lolo og lola. Kini ang akong igsuon nga babay. Siya masinog tanon. Masinog tanon ba ang imong igsuon nga babae? Masinog tanon. Kini ang akong manghod nga lalaki. Siya watsinanggo. Unsa man kanang watsinanggo mga bata? Kanang maayo kaayo mo entertain, no? What sinanggo o kanang maayo siya kaayo magpakatawa, no? Mao ka na ang buot pasabot sa bata nga what sinanggo. Pulong nga what sinanggo. Ako masinabtanon. Masinabtanon ba kamo? Masinabtanon. Ato nang nahulagway ang atong kaugalingong pamilya. Okay, karon mo padayon kita. Mga bata, atong ipadayon ang mga buluhaton nga anaa sa sulayanta. Basaha ang mga pahayag. Tubaga ang mga pangutana ug isulat ang tubag diha sa badlis. Naglabas si nanay. Nagunsa si nanay? Ang tubag? Sakto.
ito, naglaba. Nagpalit og pagkaon. Nagpalit og pagkaon si tatay. Nag-unsa si tatay? Sakto. Nagpalit og pagkaon. Ikatulo. Nag-andam sa bag si kuya. Nag-unsa si kuya? Nag-andam o sa bag? Sige, padayon nato ang ikaupat. Naghugas og plato si ate. Nag-unsa si ate? Sakto. Naghugas og plato. Nanganta ang mga bata. Nag-unsa ang mga bata? Sakto. Nanganta. Nabuhat na nato ang buluhaton nga naa sa sulayanta. Sige, atong ipadayon. Basaha ang istorya ug tubagka ang mga pangutana nga anaa sa ubos. Ang istorya naguluhan og bakasyon. Kinigisulat ni Jennifer O. Archaga og gini gidibuhon ni Alan Apple Sikosare. Sabado sa buntag, naghinam-hinam ang pamilyang Duterte. Mubakasyon sila sa probinsya. Naghipo si nanay sa mga dadunon. Nagdala sinday sa iyang paboritong unyan. Taod-taod, nagsakay na sila sa bus. Nagtanaw sila sa mga tantas nga bungtod. Lapad nga basakan ug mga maanindot nga lasa nga ilang naagian. Taod-taod gigutom si Inday. Nagkaon siya sa ilang bawon nga adobo ug kinilaw nga puso sa saging. Pipila ka oras nangabot na sila sa ilang probinsya. Nag-amindayon si Inday sa iyang lola ug lolo. Nalipay kaayo sila lolo ug lola. O nasabtan ba ninyo ang atong istorya? Sige, ato na tubagon ang mga pangutana. Tubaga ang pangutana. Kinsa ang magbakasyon? Kinsa ang magbakasyon? Okay, makuha ka mo og papel o diha sa inyong mga module, isulat ang tubag sa maong pangutana. Base sa istorya nga inyong nadunggan. Kinsa ang magbakasyon? Ang pamilyang? Sige, ihatag kini og isulat ang saktong tubag. Asa man sila mubakasyon? Asa man sila mubakasyon? Ikatulo nga pangutana, ang ilang gisakyan padulong sa ilang lolo og lola kay unsa man ang ilang gisakyan? Unsa man ang ilang gisakyan padulong sa ilang lolo og lola? Tama. Sige, isulat ka na sa inyong papel. Ikaupat nga pangutana. Unsa ang ilang mga naagian? Padulong dito. Naagian nila ang sadaw. Dagan kay silang naagian. Unsa kanto ug isulat kini nato sa inyong papel. Unsa ang mga gikaon ni Inday sa dihang siya gigutom? Ikaunong, unsa ang gibuhat ni Inday pag-abot ngadto sa ilang lolo og lola? Okay, kung nahuman niya ka mo, sige, iandam ka na niya kay ato ka nang iha, ato ka nang checkan kay akong ihatag ninyo ang saktong tubag. Okay, letter B.
maghimo kita og story web. Mga bata, mao kini ang gitawag og story web. Maghimo og story web may tungod sa unsa ang istorya. Kinsa ang mga karakter sa istorya? Kanus-a man kini nahitabo ug asa kini nahitabo? Okay? Mga bata, makita nato sa sa story web nga aduna kini pangutana. Kinsa ang mga karakter? Dini sa ibabaw, no? Makita nato sa atong story web nga adunay lingin dinhi sa tunga. Dinhi sa lingin sa tunga atong isulat ang uluhan sa istorya. Mga bata, ginabuhat ang story web aron makita ug masabtan pag-ayo ang istorya nga nabasa ug nadunggan na. Sige, isulat dinhi ang uluhan sa maong istorya. Ug ang ikadu, ang lingin nga naa sa itaas nga bahin kay aduna kini pangutana nga kinsa ang mga karakter o nahinumduman pa ba nato kung kinsa tong mga karakter. Ang karakter mao ang mga tao nga gihisgutan sa storya. Okay, sunod nga lingin. Dinhi nga lingin, makita nato ang pangutana nga kanus-a nahitabo. Kanus-a man kadto nahitabo? Ug ang lingin nga ana dinhi mao kini ang ikatulo nga lingin, duna kini pangutana nga asa nahitabo? Butangi kana ninyo og tubag og ato kining ihatag unya sa katapusang hugna sa ato ang video ang saktong mga tubag. Okay. Sige. Karon, unsa ang mga panghitabo sa istorya? Isunod-sunod kini. Nahibal-an na nato nga ang istorya adunay pagkasunod-sunod niini, no? Okay, ang pagsunod-sunod sa istorya kinahanglan gayud nga atong makatunan aron mahanay nato ang usa ka istorya ug ato kining masabtan. Okay, pinaagi sa pagsulat sa numero nga usa, 2, 3, 4 ug 5. Okay, ani ang mga panghitabo ug ato kining isunod-sunod. Basahon usa nato aron ato kining mahibal-an. Pipila ka oras naabot na sila sa ilang probinsya. Nalipay kaayo sila lolo ug lola. Nagbakasyon ang pamilya Duterte sa probinsya. Naghipo si nanay sa mga dadunon. Nagsakay dayon sila sa bus. Haintaha ang unang panghitabo dinhi. Kung ato kining tubagon. Okay. Una, nagplano nga magbakasyon ang pamilyang Duterte. Basta kay nagplano man sila nga magbakasyon, unsa man ang gibuhat ni nanay? Naghipos dayon si nanay sa mga dadunon. Pagkahuman, nagsakay dayon sila sa bus. Ug sa ilang pagsakay sa bus, niabot ang pipila ka oras aron sila makaabot sa balay nila ni Lolo o Lola o sa ilang probinsya. Ug sa ilang pag-abot, nalipay kaayo si Lolo o Lola. Maukini ang pagsunod-sunod sa panghitabo sa istorya nga atong
nadunggan ug na basa. Pinaagi sa pagsulat sa numero nga usa, duha, tulo, upat, lima, mamahimong masunod-sunod na to ang mga panghitabo sa istorya nga atong na nadunggan. O sige. Karon ani ana, no? Okay, letter B sa sulod sa lingin, idibuho ang pamilyang Duterte nga malipayon ug kolore kini. Sige, unsa gani kadto? Nagbakasyon sila. So, inyo kanang i-drawing o inyo kining idibuho sulod sa kahon. Kinsa ang inyong idibuho o inyong i-drawing? Ang pamilyang Duterte nga malipayon nga nagbakasyon. Sunod, letrang C. Paghimo og award alang kang Inday sa iyang pagkamatinahuron. Maayo ba ang ibuhat ni Inday sa iyang pag-amin nila ni Lolo og Lola? Nga naman. Oh, sige, maokay ni. Kung ato siyang buhatan og award, buingon kita. Alang kang, okay, sa matang tagaan nato og award. No? Si Inday, isulat nato alang kang Inday. Oh, isulat nato ang iyang ngalan. Okay. Alang kang Inday. Sa iyang pagkamatinud-anon, gihatag kini. Gihatag niining ika. Oh, kung kita ika. Tulo nga adlaw sa bulan sa Enero. Ngayon kita. Enero 22. Okay. Tumaw ka na ang pananglitan sa award o certificate na atong ihatag alang sa maayong nabuhat o maayong kinaiya nga gibuhat ni Inday sa dihang siya nag-abot sa balay ni Lolo o Lola. Karon ani apa ang mga buluhaton? Pangitaa sa call out card ang mga gikaon ni Inday. Isulat kini sa sulod sa kahon. Unsa gani katong gikaon ni Inday? No, kini. Gikaon siya og kinilaw nga puso. Sige atong isulat dinhi. Haumba ka ha kini sa call out card. Okay. Ni-law. Haong. Sakto. Okay. So, sa call out card, makita na to ang porma sa letra. Kung kini, letra nga taas, no? Okay. Ug ang letra nga naa sa mubo nga mga lugar. Okay. Unsa pa ang gikaon ni Inday? Nikaon siya og unsa pa ang gikaon? Adobo. Isulat nato ini. Adobo. Sakto. Unsa pa jud ang iyang gikaon? Gikaon niya ang sagani kadto. Maukin niya ang gikaon.
Okay, nakita ninyo. Okay. Okay, nakuha na to ang saktong tubad. Busa, motok na kita sa sunod nga buluhat. Karon, ani na kita sa buluhaton, ikaduha nga buluhaton. Tanawa unsa ang gibuhat ug isulat ang tubag sa sulod sa kahon. Aduna nay mga letra din ha. Ang ato na lang buhaton, atong butangan ug mga letra aron maeksakto kung unsa man ang gibuhat sa naa sa hulag Y. Sige ato nang sugdan. Unsa man ang gibuhat sa bata? Okay, sakto nagkaon. No? Nagkaon. Okay. So nagkaon. Ikaduha. Unsa man ang gibuhat sa duha ka bata? Naghipos. Nakita na to nga gihipos nila ang mga basura. Naghipos. Check. Okay, ikatulo. Unsa kaha ang saktong tubag ni ini? Unsa gibuhat sa batang babae? Naanay letrang N, busa minta. Nagdala og prutas. Nagdala. Okay, dinhi. Na unsa kaha ang gibati sa bata nga ana dinhi? Ang iyang gibati kay na nalipay. Okay, sakto ba ang atong tubag? Nalipay. Okay, ika-lima. Sa manang gibuhat niya na nagsakay. Okay, naato nang natubag ang maong mga buluhaton. Busa, mupadayon kita. Karon, pangitaa ang mga gibuhat sa pamilyang Duterte. No? Diha sa crossword puzzle. Unsa daw ang ilang gibuhat una? Nakita din na to. Nagsakay. Unsa pa? Ang gibuhat sa pamilyang Duterte. Ha? Unsa pa ayang ibuhat? Nagbakasyon. Ain ka din na ang nagbakasyon. Yeah, nagbakasyon. Unsa pa? Nagdala sila og mga gamit. Nagdala. Okay, unsa pa? Sa pangilang gibuhat. Naghipos sa ilang mga dadunon. Sa pa. Sa pa ang ilahang gibuhat. No? Naapa ba? Ay, naapa ba sila gibuhat? Tabangi si teacher sa pagpangita. Okay, nakita na to ang nagsakay. Nagdala. Naghipos. Oh, sige. Sige mga bata, pangita pa ninyo kung unsa ang ilang gibuhat. Unsa pa ang ilang gibuhat. Okay.
na pa ba sila gibuhat? Okay, so mao lang kana ang atong nakita sa gibuhat sa pamilyang Duterte. Hinumduman nato ug angayan gayud natong hinumdumin. Hinumduman. Nga importante nga makabalo sa pagbasa sa mga pulong aron masabtan nimo ang buot pasabot sa matag pulong, pulungan o hugpulong. Ug mao lang kadto hinauton ta nga atong nakatunan nga kinahanglan gayud nga atong basahon ang mga gitawag og mga basic sight words aron atong mabasa pagtarong ang mga istorya o unsa mang mga basahon nga atong makit-an. Usa, walang kato. Bye-bye!